Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw, Enero 20 mao atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkamakanunayon. Ug atong teksto makita sa Mateo 26 bersikulo 53 nga nag-ingon, "Nagahunahuna ka ba nga dili ako makapangayo sa akong amahan ug nga dili siya makapadala karon dayon og mga manulunda nga kapin sa napulog duha ka mga legion? Bag-o lamang ako nakabisita pag-usab sa National Mall sa Washington DC na naglakip sa daghang mga monumento sama sa Lincoln Memorial ug sa Washington nga monumento. Sa akong unang pag-adto didto, halos 3 na kadekada ang milabay. Ang Martin Luther King Jr. Memorial wala pa matukod. Mao nga kini hingpit nga bag-o alang kanako. Kini usa ka katingalahan nga monumento. Gikulit sa mga bungbong sa handumanan ang pipila sa iyang katingalahan nga mga kinutlo. Lakip niini gikan sa 1963. Ang kangitngit dili makapahawa sa kangitngit. Ang kahayag lamang ang makahimo niana. Ang pagdumot dili makapahawa sa pagdumot. Ang gugma lamang ang makahimo niana. Sa diha nga gidakop sa Jesus, si Pedro mibunot sa iyang espada aron sa pagpanalipod kaniya ug iyang nataba si Malco sa iyang dalunggan. Sigurado ako nga si Pedro wala magtinguha sa dalunggan apan sa usa ka butang nga labaw pa kay niana. Apan gisugo siya ni Jesus nga ibutang ang iyang espada ug miingon, "Naghuna-una ka ba nga dili ako makapangayo sa akong amahan ug nga dili siya makapadala karon dayon ug mga manulunda nga kapin sa napulog duha ka mga legion? Apan unsaon man unya pagkatuman sa kasulatan nga sa ingon niini mahitabo gayud kini." Kung gusto ni Jesus nga luwason ang iyang kaugalingon, dili unta siya mosalig sa pipila ka mga tinun-an nga adunay mga espada. Dili siya mahibalo pag-ayo sa labaw sa kinaiyahan nga mga kapangakuan nga anaa kaniya. Siya walay sala. Siya adunay gahom. Siya adunay uban pang Dios nun nga kapangakuhan. Bisan pa ni ana, wala niya gamita ang bisan hain ni ini apan nagpugong sa iyang kaugalingon aron sa pagsunod sa kabubot-on sa iyang amahan alang sa atong katubsanan. Ang paggamit sa puwersa wala sa plano ni Jesus. Siya dili matarog sa iyang determinasyon sa pagsunod sa kabubot-on sa Dios. Bisan kun kana nagpasabot sa pagtahan sa iyang mga katungod, sa iyang gahom ug sa iyang dapit sa langit. Ang iyang kalig-on sa pagsunod sa plano sa Dios, sa paglakaw sa dalan nga gibutang sa iyang atubangan, sukwahi sa tubag sa iyang mga tinun-an sa maong kahimtang. Matintal usab kita sa paggamit og puwersa, tingali dili uban sa usa ka espada, kundili uban sa mga pulong, mga kinaiya, hierarka, gahom, pagkontrol, uban pang mga matang sa pagpamugos sa atong mga tinguha sa paglupig sa atong mga kaatbang. Apan ang Dios naghangyo kanato sa pagsunod sa dalan ni Jesus, ang dalan sa gugma, kapasayloan ug pagpaubos. Ang Dios naghangyo kanato sa pagbutang ug pagtugyan sa atong mga espada, kay ang pagdumot dili makapahawa sa pagdumot, ang gugma lamang ang makahimo niana. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Gamhanan namong a Dios, salamat nga ikaw nagtudlo kanamo sa paghigugma sa mga tao nga naghimo kanamo og dili maayo. Salamat
nga tudloan mi nimo nga itugyan tanan nga mga bati nga mga binuhatan diha kanimo aron ang plano nimo alang kanamo mahimong dako nga panalangin sa mga tawo nga naa sa mga palibot. Salamat o Dios ang kinabuhi ni Ginoong Hesus usa ka dako nga ehemplo kanamo niini nga mga panahon. Nga kanimo lamang among isalig ang mga problema, mga challenges sa kinabuhi kay ikaw adun dako nga plano tungod ikaw o Dios nag-atiman ug nagpangga kanamo usahay dili na mo masabtan apan salamat nga tudloan mi nimo nga mosalig mutuo kanimo sa tanan nga panahon. Salamat o Dios nga pasayloon nimo among mga sala nini mga taknaa kay amo kining pangayoon pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.